Salamat niya tuminsay sa awit. Kung sa atong tupiko kagahapon, ya, minsay makahinumdum. Matapos ba ang kalibutan? Sa kay tubag. Sa karon magunahuna ta, murag dili pa siguro. Pero kay tungod ang tagna, gisulat ang Biblia sa panahon ni Daniel, ni ana diri gisulat sa mga 539 o 608 BC. Ang kanang tagna ni Daniel, Onya, ang katumanan hangtod sa atong kapanahunan. Humana ang Babylonia nga gingharian, humana ang Medo-Persia, humana ang Grisya, humana ang imperyo sa Roma. Nabahin na ta nga mga gingharian. So naa na ang Pilipinas lain ang presidente, China lain ang presidente, Japan lain presidente, Korea lain, Amerika lain, sa ato pabahin-bahin na ta. So naa na gid ta diha sa tumoy. Ang kulang na lang sumala sa tagna ni Daniel ang bato nga muigo niadtong dakong larawan. Pulpogon na dakong larawan, but pasabot ang kalibutan madaot kabahin gihapon na karon sa atong pagtuon. Ang ato karon nga topik ko, kung kinsa sa inyo nakahinumdom, mubalik ba kaha si Jesus? Ato ning klaruhon yun. Kay basig sulo sugilon ra ba? Kay sumala pa sa gitun-an sa mga kining evolutionist. Life happened by chance. Chance ra ba nga miguwa ang kinabuhi? Gikan kuno sa usa ka cell, nahimong duha, nahimong upat, nahimong walo, nahimo siya nga kanang isda, may kawas, nahimo siguro nga dako nga mananap, hangtod nahimong unggoy. Nagkapyot ang unggoy, nabalighot ang ikog, naputol. Pagkaputol, nangalarag ang iyang mga balhibo, mitindog na tao. Yung mga ganyan na. So, life happened by chance. Chance ra ba nga itong pagkinabuhi diri? Sumala sa giingon ni Daniel, nga naay Ginoo nga nag-design sa universo, nga mauni ang mahitabo sa kapanahonan. Karon kini na pod nga bahin, mubalik ba kaha si Jesus? Okay. Makita ninyo diha ang hulagway ni Ginoong Hesus nga gilansang. Kung niya na nga pangutana, mubalik ba ka si Jesus? Timaning ang sugilanon sa Biblia, naghisgot nga siya nagpakatawo. Diba? Siya nagministeryo, siya gidakop, siya gilansang sa krus na matay. Yan nawala. May kayab sa langit. Ang pangutana mo, balik ba siya pag-usab? Sama na nining maong sugilanon. Naay usa ka mangunguma nga nagpadaro siya sa iyang uma. Iyahang gitarong gid pag-ayo og daro sa iyang mga sakop pagkatapos gipatubigan. Sa dinhang gipatubigan, giandam, nag-andam na siya dan og binhi nga inugtanom. Gitanuman og humay. Sa dinha na nga buhi na gyud kayo, walay kuhol, walay may daot sa mga humay, miingon ang maong agalon, mulakaw ko. Mabakasyon sa ako kay aron nga magpahayahay sa ako kadiyot. Milakaw ang maong agalon, mitubo ang mga humay. Nagbantay gihapon ang mga sulugon hangtod miabot ang panahon sa tingsanggi. Siyempre, gigastuhan to. Mubayad man kani atong mga tao nga nagdaro. Mubayad kani atong mga tao nga nagtanom. Nagbayad po kagkantidad sa binhi. Karon inugan nina kay nag-umbaw na. Umbawa, sakto ha? Miduko na ang mga humay. Duko na. Ang pangutana, mubalik ba ka ang tag-iya? Mubalik, dili? Dako ko gasto. Inguna na po ng kalibutan. Nag-invest ang amahan sa langit, iyang gipadala ang anak. Nagministeryo ang anak, gihaguan ang tibok kalibutan sa pagpangwali. Nakalas ang iyang anak, miingon iyang anak, nga akong mingon ang amahan, gihatag na ako akong bugtong anak, aron
nga magpakamatay sa sala. Lukaton ang mga katawhan diha sa sala. Gi-invest sa amahan ang kinabuhi siyang anak. Sa dinha nga nabanhaw sa tulo ka adlaw, mikayab paingon sa langit. Pero humiingon siya, mubalik ko pag-usab. Mo na karon ang pangutana, mubalik ba siya? Gigastuhan na niya og dugo. Gigastuhan na niya sa mga kahago. Ato nang iklaruhon karon. Ang Juan 5 versikulo 39 nagkanayon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo kinabuhing dayon. Bisag si kinsay imong pangutanon, gusto kang kinabuhing dayon, gusto. Bisan paghubog imong pangutanon, gusto. Pangutanon nimo langit ka impierno, langit. Bisan nagbarag-barag na. Ha? Langit. Pero ang pangutana karon panalitan ba? Walay impierno. Kuhaon na to ang impierno, ang tangon. Unsa ka langit yuta. Kamo pili mo. Walay impierno, tantangon na tong impierno. Tistingan na to, langit mo yuta. Kinsay gustong langit? Kita na lang. Ah. Kinsay gusto magpabilin sa yuta? Wa may impierno. Kinsay wa kasabot sa pangutana. Ang tao nga mupili og langit kay tungod na impierno, kana sila nahadlok na sa impierno. Ang tao nga mupili sa yuta kung walay impierno, nagpasabot, wala na sila nahigugma ni Ginoong Hesus. Diba na si Ginoong Hesus nag-invest na siyang kinabuhi. Iya nagyagihatag. Ang tuyo niya katong mga tao nga nawala sa sala, gustong ipakiguban niya. Nag-invest ang amahan sa iyahang bugtong anak diri sa kalibutan. Kung kuhaon nimo ang impierno, ang tao gusto nga mabuhi nga walay Dios. Karon kung walay Dios, magpadayon gihapon ang pagpakasala sa tao kung walay impierno. Mo nang kinahanglan hugasan ng kalibutan. Okay. So kini karon ang tuyo sa Ginoo nga tagaan tag kinabuhing walay katapusan. Kung kuhaon nimo ang impierno, niya ang tao mabuhi siya nga walay katapusan, mupili gihapon siya sa iyang gusto. Di ba? Moingon ang uban nga, tuumang kaniya na, pugnan man ta, basta na reliyon, pugnan ta. Di ba? Nganong pugnan man ta sa reliyon? Huna-huna na sa uban. Pero dili ang nagpugong arliyon. B, atong i-recite ko no ang amahan namo nga naa sa langit. I-recite. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagadaygon imong ngalan. Sunod, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kat. Kinsang pagbuot ang matuman? Usbon ako. Kinsang pagbuot ang matuman? Sa tao o sa Diyos? Usbon? Kinsang pagbuot ang matuman? Tao o sa Diyos? Sa Diyos. Buti pasabot nga ang tao dili ang ngayan maghimo sa iyang kaugalingon nga kagustuhan. Kung gusto ta nga malangit, kay ang ato daan nga pagampo, matuman imong kabubuton dinhi sa yuta. Kay kinsa kabubuton? Iya sa Dios, maingon sa langit. Kung ang tao dalon niya sa langit, unya gusto di ay magpakalibutan, dili niya madala sa langit. Kaya naman, pakalibutan man. Kuha niyo nga idea? Nganong kinahanglan itudlo nato mga balita tungod kay kini kabubuton sa Dios. Okay. Karon. Kinsa sa inyo nakakita nining salida? Harry Potter. Nindot dili. Ang mga gulang, wala kayo siya ka-ride. Kana, Twilight, Vampire, or Vampire Diary. Nakakita mo na ang ban? Ang mga gulang siya, wala po guro. Nindot dili. Nindot. Kana, Walking Dead. Nindot dili. Nindot yapon. Kana, grabe ko, mo kakita niya na. Ang iyang latest, Pirates of the Caribbean. Nindot dili. Nindot. Nalingaw ang tawo. Uy, nindot. Kung sa paki part 4 no, ana. Part 5, part 6. Maghulat na kayo no, nindot. Ang pangutana, tinuod ba? Binutbot. Pero ang tao gusto magtanaw mga binutbot kay na-entertain. Pero niya,
Ang mga tao karon mahilig sa dili tinuod nga mga sugilanon ug nawala ang pagtagad sa tinuod nga sugilanon nga nagdala ngadto sa kaluwasan. Mas gustuhon pa sa tao nga mutanaw og salida nga siya ma-entertain sa iyang kaugalingon nga kalipayan. Kay kinsa ganitong kabubuton ang matuman diri sa yuta? Sa Dios. Mao bitaw na paghisgot bitaw nga dili ka manapaw. Na naman unta siya bana na ning asawa nga musakay pa maglain. Kabubuton man na sa Dios. Mingon ay dili ka manapaw. Dili ka mangawat. Kabubuton na sa Dios. Pero nga nung naman yung mahilabot. Diba? Mao niya nga ito nga, angayan o tagaan o pagtagad. Kay ania, nganong angayan man nato sundon ng kabubuton sa Dios, pinadayag 12 bersikulo 9, naghisgot sa gubat dito sa langit, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag, yawa, og satanas. Pila ka buk iyang ngalan din na? Duha? Upat. Okay. Ang iyang ngalan, dragon, serpente, yawa, ug satanas. Upat iyang ngalan. Niya na lang ang teksto. Ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Unsay trabaho niya? Mulimbong lang. Siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Kaysa dili ra ba tingil ang akong tingog ani? Okay na? Basta murag mukulikot yung natingil ba? Hait ra kayo. Okay. So, ang trabaho sa yawa, gilabay siya diri sa kalibutan, uban siya mga manulunda, ang ilang trabaho, limbungan ang tao. Okay. Sa una na to nga presentation, mahitungod sa minatay, kinsay una nga iyang gilimbungan? Si Iba. Unsa ang unang limbong nga iyang gilitok? Dili ka mamatay. Ug hangtod karon daghan sa mga katawhan nagatuo nga kung ang tao mamatay iyang kalagbuhi. Kay nga naman tungod sa limbong siyawa, dili ka mamatay. Pero ang Dios moingon ikaw mamatay sa dinhang ikaw mukaon. Pero ang yawa mingon dili ka mamatay. Kung mutuo ta nga ang tao mamatay, buhi ra gyapon ang iyang kalag, espiritu ba? Atong gituuhan ang limbong sa yawa. Kay mao na iyang trabaho, manlilimbong sa tibuok kalibutan. Si Satanas ningkamot sa paglimbong sa mga katawhan sa kalibutan. Gani, ang iya nga huna-huna gusto niya nga ang kalibutan iyang maangkon. Iyang giharian ang kalibutan kay kasadina nga siya gilabog diri sa yuta, iyang gihapan ning kalibutan ako ni. Kay ang Dios, huna-huna niya layo ra man siguro tuaman sa langit. Wala pa man na tao si Ginoong Hesus niya atong higayon ha, mo na nagpunay siya limbong sa mga tao. Unya iyang ginapatilawan ang mga tao sa ilang kaugalingon niya kalipayan. Mao bitaw ang uban moingon sa amo makabati ko. Si tuo ba kaniya na? Dili ta malingaw. Di man ta kasayaw. Kay kung musayaw ta kay kinsang kalipayan, ato sa Dios. Di ba malingaw ta, musayaw ta. Maghisgot ka og kaon, kumbiti, bisag busog na kayo. Nabitaw sa salida diya sa mga YouTube kanang gingalag mukbang. Pastilan. Ang kanunon sa napulo ka tao, usaray tao nga may kaon. Asa naman ito gipamutang yung mga pagkaon? Gani diri sa Pilipinas, ambot asa tong dapita, namatay siya human sa iyang latest nga mukbang. Kaya ang iyang kinaon, kagahapon, wala pa matunaw, iyan na po kagisangsangan ang iyang lawas. Nga naman, daghan kay viewers nga nagatanaw. Bisan ako po gatanaw, biya ko. Pero dili po ko yung mo palabi po kaon. Pero namatay ang mukbangers. Karon, mao ni ang hunahuna sa yawa, nga iyahang lingawon ang tao. Muna sila, muritira sila sa pagsunod sa kabuton sa Dios, kay hunahuna nila, gipugngan man ta din ha. Karon, unsa may itsura sa yawa? Kana nga itsura o kana nga itsura? Sa inyo na-una. Pero maghisgot gani ka og salida sa Hollywood. Ang yawa na isungay, pula og mata. Unya pagkatapos balibuon. Unya iyang kuko talinis kayo. Unya ang iyaha nga ikog, murag bangkaw ang tumoy.
Unya iyang tiil diri sa ubos, murag kabayo. Unya nagunit siyang tinidor, kanang trident. Yawa, bangkilan pa. Kami nyo sa pagkatinood kung inguna na ang hulagway sa yawa, ipaduol ko ng tao. Matintal ba niyang tao? Karatilog daga ng tao, mabuang siguro ang tao, pero dili siya makatintal. Pero kung panalitan ang yawa, inguna na, kinsa may maghunahuna nga yawa na. Oh. Abi ninyo ang hitsura sa yawa niya. Ingon pa diri sa 2 Korinto 11:14, ug kini dili hinuon ni kahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manlunda sa kahayag. Uy, manulunda siya kay nga naman gamahanan siya gikan siya sa langit. Gitambog diri sa kalibutan pero wala yang gahom. Gamahanan gyapon siya. Manulunda siya. Kinsay nagipurma niya ng hulagway nga siya sungayan, siya bangkilan, siya talinis ug kuko. Dili ang Hollywood ra. Naghimo lang sila og salida nga ingon ni ana, pero sa pagkatinod ang yawa gwapo. Unya dayon ra ba kung ang tao makakitag manulunda dig simba. Uy, gikan ni sa langit, gikan ni sa langit. Pero gatakuban ang yawa oh. Ingon nga manulunda sa kahayag. Unya ang uban ra ba dig simba sa manulunda ang pangutana karon? Ang ayan ba simbahon ang manulunda, ang kanang anghel? Atong basahon. Sa pinadayag 22 bersikulo 8 ug 9 naghisgot kini. Ug ako nga si Juan mao ang nakadungog ug nakakita nining mga butanga, ug sa pagkadungog ko ug sa pagkakita miyaob ako sa pagsimba. Unsa man ang miyaob? Miduko. Miluhod siya ug iyang gisimba sa atubangan sa mga tiil sa manulunda nga nagpakita niining mga butanga ni. Oh, iyang gisimba. E nga naman, gikan ni sa langit. Karon, ang pangutana ni, iya ba ni sa Diyos o iya ni sa yawa? Ito pa dayonon. Og siya mingon ka nako, magmatngon ka, nga dili magbuhat ni ana, giingon sa manulunda, giingnan si Juan, magmatngon ka, sa dili pagbuhat ni ana, kay masig kaulipon mo og sa imong mga igsuon nga mga manalagna, og sa mga nagabantay sa pulong ni ining basahuna. Magsimba ka sa kinsay simbahon? Diyos. Kay kumo nakakita og manulunda, iya sa Diyos, no? Bisan pag iya sa Diyos, miingon ang manulunda, ngadto kang Juan, magmatngon ka, nga dili ka magbuhat niya na. Kinsay angayan simbahon? Magsimba ka sa Diyos. Mao ni mga pinalangga. Nga atong ginasaysay diri kay mauni ang kabubuton sa amahan nga matuman diri sa yuta maingon ngadto sa langit. Kay iya man kining kabubuton. So dili ta magpataka og simba kung naay mga milagro ang kining tao basta naay milagro dali ra gyud kayo matanduk uy na milagro dito. Bisan ang yawa makahimog milagro kay gamahanan siya. Niya, atong tan-awon pag ning uban nga pagpanglibmong sa yawa. Matthew 24 bersikulo 23 ngadto sa 26. Nag-ingon og unya kung kinsa ang magaingon kaninyo, tan-awan ninyo. Ania si Kristo, kung didto, dili kamo managtuo. Sa ato pan mga impostor nga mga Kristo. Kay may manindog nga mga bakakong Kristo, mga bakakong manalagna, og magpakita og dagkong mga ilahanan og katingalahan aron sa paglimbong kun aron mahimo bisan sa mga pinili. So kana karon nga gisulti mga dagkong ilhanan og katingalahan but pasabot milagro. Dili garantiya sa atong kapanahonan karon kay kumo milagro iya sa Dios kay bisan pa ang mga bakakon nga manlagna bakakon nga Kristo makahimo sa ingon niya na. Nakabati mo niya ng anak sa Dios. Gipulihan si Kristo nga usa lang niya kat tandog kuno, malinog ang tibok Pilipinas. O niya, gidakop, karo, kinidakpunon sa kinsay mo dakop ana? FBI, CIA, o ang pulis na to? Ay ano, iyang giangkon, liman kaniya na, niya pag singgit pa niya nga naglinog, hunong linog, tanawa may hunong, flash na sa TV, ako ang may otoridad niya na. Kana, timan ini niyo mga pinlangga. Dili garantiya ang dagkong mga ilhanan o dagkong katingalahan kana iya sa Dios. Mao na ilang ginasulti dagkong katingalahan, dagko nga mga
Ilhanan, basta milagro, iya sa Dios, pero dili. Kay ang yawa makahimo sa ingon niya na. Niya, nagpadayon. Aniya karon ginaingon ko na nga daan kaninyo. Busa kong pagaingnon kamo, tanawa sa kamingawan, ato asya, dili kamo manggula. Tanawa, ato asya sa mga sulod, dili kamo managpanuo. Nganong dili man ta ngayon nga mutuo? Kung panalita nagtanaw ta og TV, nagtanaw ta diya sa internet, unya mo ingon dayon dito ang announcer nga, oh, at this moment in time, Jesus Christ is already in Manila International Airport. Ito, dili. Oh, naa sa Ginoong Hesus kuno sa Manila International Airport. And tomorrow, Jesus Christ will be landing in Cebu, Mactan International Airport. Ang mga tao magdugok sa Mactan. Ang pangutana mo to ta dili. Dili. Ayo ka magtuo niya na. Kay ato karon ipruiba nga dili kinahanglan nga adtuon nato. Niya pa yun. Kay ang Biblia ang atong pasaysayon. Kay ngano man nag-ingon ang Juan 14:1 ngadto sa 3, ang ihang pagbalik mao na ano, kinahanglan dili gayud magkaguol ang iyong kasing-kasing. Kay muanhi ako pag-usab. Sigurado gid nga muanhi siya. Pero musakay ba siya airplane? Grabe po ng Hesus sa musakay airplane, no? Wa pa man airplane sa una. Oh. Pero aniya, ang una nga timailhan, literal iyang paganhi. Nganong nahimo nga literal nga panghitabo ang iyang paganhi? Sama sa na-record sa buhat 1:9 nga to si Jess, mao ni nga mga pulong, og sa nakasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kahitasan og gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Unsay iyang gisakyan? Panganod. Nihawa sa ilang mga mata na isa siya gibayaw, nagsakay siya sa panganod. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka mga tao nga nagbistig maputi. Nagpadayon, og miingon kanila, mga taong Galileanon, nganong nagtindog man kamo dinhi og nagtutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa pagi nga sama sa inyong nakita. Kung inyong nakita nga siya na isa, nagsakay panganod, mubalik sa maong pamaagi. Sakyan gyapon niya ang panganod sa iyang pagbalik. Mao nagiingon. Mao na nga literal ang gisulti sa Biblia nga siya ni kayap na to sa langit. Mao na sa panahon sa sugat, napay sulod ang minteryo, wala. Ang lungon ni Ginoong Hesus. Wala na. Yang nitso, wala na. Kaya nga no, nabuhi na siya. Ikaduha, makita. Una, unsa itong una? Literal. Iyang pagsaka o iyang pagkanaw. Ikaduha, makita. Dili na kinahanglan nga mamati ta sa radyo, mutanaw ta sa TV. Jesus Christ is going to visit Davao City, the land of promise, nga rich in durian. Mutilaw na si Ginoong Hesus. Sa kanila. Kaya nga naman, kinahanglan nga makita, dili na kinahanglan ipaybalo. Ingon pa ang Matthew 24:27, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan og hangtod sa kasadpan asa diring sidlakon dapit. Dire. Gikan sa sidlakan ay kilat, iyang tabason ang langit padulong sa kasadpan. Asa man day? Silangan dire. Oh, dire gision niya ang langit paingon dito. Magakilab ang kilat. Dili pa mo gawas si Ginoong Hesus, tabason sa siya sa kilat. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Ha? So ang kilat, bisan pag magtalikod ka sa kilat, makita nimo dili. Makita nimo ang hayag, di ba? Naiuban nga ini kilat dahil sapong sa dalunggan. Pero ang delikado kay nga lugar kining Amerika. Hinuon naman po diri sa ato, pero dili kaayo. Kay sa Amerika, kada tuig nagyo maigo sa kilat. Kung dili man gani kahoy, tao. Maigo gyud siya sa kilat, pakusog gabi ang bultahe. Ang ilang taas kayo nga mga skyscrapers na nay lightning arrestor. Nga parehas atong mga antina ba nga maigo gani siya sa kilat, mudritso din siya sa yuta na siya wire nga kable nga mudakop niya na padulong siya dito sa ilalom sa yuta. Kay kung panalitan man gani walay lightning arrestor ang mga balay kanay antina, unya nagtan-aw ka sa imong TV,
ang tanan nimo nga mga appliances nga nakasaksak sa kuryente mangbuto tanan. Mausab ka na kay dako ang bultahe sa kilat. Karon ang pinadayag 1:7 nag iyon tanawa siya umalabot uban sa mga panganod og makita siya sa tanang mata. Dili na kinahanglan ko hito ni mga tao. Uy, tanaw. Sige, mo gawas, sige, mo gawas. Dili na kinahanglan. Kay kinsay makakita ang tanang mata. Makakita ang tanang mata. Bisan pa man ang mga tao nga daot og mata. Ang naman po Diyos, parihami niya na. Pero inigabot sa Ginoo, nag-ingon diha kitang tanan pagaalidan. But pasabot ko ang atong mata hap, atong pananaw, muklaro na siya. Kung ang tao nga nangalagad sa Ginoo, namatay siya nga putol ang iyang tiil, inig panahon sa pagkabanhaw kay buutan siya, kumplito iyang tiil. Mo na pagkanilot kay ngano alisdan sa Ginoo. Kadtong mga matarong. Palalitan ko ang newspaper mo ingon na pod, Jesus returns. Motota dili. Oh, newspaper ba na? Moingon ka, bulletin today. Bulletin today man nato ang newspaper, no? Unsa pag yun ako sa kahit newspaper na to? Sa Sunstar Sibura man na. Kanang tibok Pilipinas. Manila Times. Inquirer. Moingon, Jesus returns. Ang pangutan, motota dili. Nganong dili man? Oh. Sa ganina atong gibasa makita siya sa tanang mata ang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Dili na kinahanglan nga kuhiton ka, usultihan ka, ibalita sa newspaper o diha sa TV. Mao na. Okay. Mateo 24:30 nagpadayon og siya magapakita. So magpadayag gyud sa Ginoong Hesus diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay, nga nagminatay man hadlok. Og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Sakyan gyapon niyang panganod. Ikatulo, madungog ang iyang pag-anhi. Unsa kanitong una? Literal. Ikaduha, makita. Sunod, madungog. Nganong madungog man nato ang pag-anhi niya? Muanhi ang atong Dios og dili magpakahilom. Sa ato pasaba, abi ninyo sa unang mga panahon, kung ang hari gani mo bisita gani sa iyang constituents, panalitan Cebu, ang lingkuranan sa hari naa diha sa Cebu City. Muanhi siya diri sa Compostela o di ba diri sa Liloan, musaka siya padulong diri sa Mulao, Liloan. Na siya advance party. Muanhi diri ang uban niya nga mga nag-una unya mo patingog sa ilahang trompeta. Ang hari sa Cebu City muani na. Maupod na dito sa Inglaterra kay ila rayna man dito og hari. Sa dinha nga mo bisita gani ang ilahang rayna kato si Queen Elizabeth, ang karon si King Charles naman mo bisita gani siya dito sa Wales, mo bisita sa Cambridge, sa Sussex, kung asa pa na nga mga lugar dinha, mag-una ang advance party niya mo patingog sa trompeta. Dayon ang mga tao nganong tingog man to? Naday musulti, ang hari mo bisita ugma. So ang mga tao mang tindog dayon daplin sa dalan. Kay mga mulabay nilang hari, bisag magtanaw sila lipay kay bisag wa og kay ilang hari pero lipay. Kita man gani mulabay gani ang mga artista gani. Diyan mo yun. Murag makuyapan na. O ganito ka ila. Oh. Kumusta ang Diyos sa langit, iyang anak? Oh, muani siya og dili magpakahilom. Unang Tesalonica 4:16 kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan sa singgit sa pagsugo on ay singgit sa pagsugo tawag sa punuan sa mga mulunda. Kung unsa kay tawag, dali. Sumakitan gyud o mabatian gyud. Dayon napagitingog sa trompeta sa Dios. Oh, kinsa may dili makadungog ni ana na ay singgit, na ay tawag, na pagi trompeta. Makita nato mo na gid ni. Oh, ug unya ang mga nangamatay dinha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Katong mga butan. Ikaupat. 5 ra man ikabuk. Kulba hinam nga panghitabo. Nganong kulba hinam man niya? Pinadayag 16-18 ug midason ang mga pangidlap sa kilat ug ang makusog nga mga kagahob
og ang mga paglipak sa dalugdog, og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan gayud kadako ang maong linog. Ang pangutana, kinsay dili makuyawan niya na? Kilat, kagahob, dalugdog, dakong linog. Unya, ang kanang giingon nga linog, wala pay ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta. But pasabot, wala pagyud na tagamtaman, wala na experiensyan sukad sa masukad. Unya, sa giingon diri hilabihan gayud kadako ang maong linog. Nganong dako man kayo siya nga linog niya? Oh. Ni ay tulo ka klase nga linog nga akong gi-research. Pila to unsa to kusgon ang linog sa ball? 7.2. Tanawan ninyo ang magnitude. 8.4 magnitude, 9.5 magnitude, kana 8.0. Kusog hinay. Sog. Pero na-experiensyahan na ni sa tao. Ang linog nga moabot niya, wa pa experience sa ato pa mas kusog pa niya na. Pero kining Lisbon earthquake nahitabo na niya itong November 1, 1755. Sa ato pa nadiskubrihan na ang Pilipinas si Magellan. Unsa ganitong tuiga? On March 16, 1521. Ha? Kana 1755. Nadiskubrihan na ang Pilipinas 1521. Niadtong kanang kining Lisbon, kapital na sa Portugal. 8.4 magnitude ang nangamatay sa 60,000 ra. Rara, no? Nagjutay raman po ng mga tao na puyo. Labi na gining kining sa Valdivia, Chile. May 22, 1960. 9.5 ang nangamatay sa Ismil Yung ano sa Ismil naman nga mas kusog man na ikumpara to. Alang-alang kay jutay naman po ng mga nangmuyo dito dupita. Pero ang Lisbon kay daghan man ang muyo mo na sa 60,000. Pero niya hinay ang pinakahinay sa ilang tulo 8.0 magnitude sa China kana Shaanxi o Shanxi dito in January 23, 1555. 1556. Nadiskubrihan na tagya ba? On March 16, 1521. Nadiskubrihan ang Pilipinas gapon. Sa duha ka probinsya ang mga nangamatay 830,000. Hapit mausa ka milyon. Og sumala pa sa history kung atong basahon, hilabihan og panghilak sa mga tao nga nahabilin jutay na lang sila. Kalabanan sa ilang mga hinigugman na lubong ilalom unsaon pa man pagkalot nga wala may heavy equipment sa una, wala may mga backhoe, wala may mga grader, wala may mga dump truck. Ang ilang saligan, ang ilang yung kamot nga ikoy-koy. Mapudpud na lang na ang imong kuko dili kakaabot og usa ka metros nga kinutkot. Og naglisod sila sa pagpabalik sa ilang ekonomiya. So kini nga klase nga mga linog na tagamtaman sa tao. Unya, ang linog nga giingon sa balang kasulatan og ang tanang kapuluan na nga hanaw, kailan magpulo? Gamay nga isla. Og wala nay mga bukid nga makita. Karon kining mulaw bukid ni dili. Unya niya lang higayon na kay wa na may bukid. Sa ato pag-iayag pagayo ang kalibutan na himong patag. Mao na unsa ka kusog ng linog sa dili pa mabot ang Ginoo. Ikalima, mahimayaon nga panhinabo. Nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluwas. Tito 2:13. Sumubalik ang Ginoo sa iyang himaya, hayag siya. Ang mga daotan dili makagwanta niya na tungod sa iyang kahayag niya. 2 Tesalonica 1:8 ngadto sa 8 ngadto sa 9 nga sa siga sa kalayo magahatag sa panimalos sa wala makaila sa Dios og sa mga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Timan-i nga ang giwali ni Ginoong Hesukristo sama ra gyapon sa akong giwali karon kay tungod kay kinsang kabubuton gani matuman sa yuta iya sa Dios. Ug mauusab ka na ang pagatumanon dito sa langit.
Duwa dili angayan nga ang tao pasagdan siyang kuglingon nga sa iyang kaugalingon nga katagbawan. Kay nga naman dili ta kaluwas sa atong kaugalingon. Kinsay man luluwas sa kalibutan? Si Ginoong Hesus lagi. Di ta kaluwas sa atong kaugalingon. Nagpadayon pa nga magaantos sila sa silot nga walay katapusan, nga pagkalaglag gikan sa naong sa Ginoo og sa himaya sa iyang gahom. Ang himaya pa lang sa Ginoo makapatay na nila kay tungod sa ilang pagabadlunganon. Pangutana, aduna pa bay laing higayon sa pag-usab sa diha nga si Ginoong Hesukristo mupadayag sa ikaduha panlitan. Natabas na ang langit og kilat. Tabas na. Naipalad nga murag itom nga panganod. Nagapaduol. Hangtod na lukot siya, naabri na pod. Makita na sa Ginoong Hesus. Nalisang ang mga dautan. Kay dili man sila kagwanta sa himaya. Kay ingon ganina nga mga matay man. Ang pangutana karon, ay Ginoo, sorry kay Ginoo. Wa ko na mati sa imong pulong. Sorry kay Ginoo, pasaylo ako. Ang pangutana, naa pa bay higayon? Aduna pa bay higlaing higayon pag-usab sa diha nga si Ginoong Hesus nagpadayag na, makita na. Naa pa bay kausaban? Pwede pa ba mapasaylo? Ang tubag wala na. Sirado na. Mintras nga naapata sa kalibutan, naatay mga pagpili nga ngayon at himuon. So, musayaw mo po ni kato ang buwan, So, unsay ipasabot ni usa gikuha usa gibiyaan. Sugilanon ka na sa Lucas 17:34-35. Niyang giingon. Nag-ingon ako kaninyo nga niadtong gabihiuna may duha ka tawo sa usa ka higdaanan. Siguro bana og asawa, siguro igsuon nga tapad sila, o siguro best friend nga bisita dito tapad sila. Pero lagmit mga magtiayon ni. O siguro lovers siguro, no? Pero nag-ingon din ha, ang usa pagakuhaon ug ang usa pagabiyaan. Dili di tanan sa mga magtiayon kay ang usa kuhaon, ang usa biyaan. Kay siguro ang uban paghisgot gani og Ginoo, ang bana siguro may sa tuo kaniya na. Ang usa pagakuhaon ug ang usa pagabiyaan. Niya pag-iisa. May duha ka babae nga na mag-aabay sa pagaling. Ang usa pagadadon, ang usa pagabiyaan. Ang kanta niini nga nahinumduman ako, gamay pa ko ni ginakanta ni sa akong inahan. Kay nalagi usahay kini mga bata lagi mga badlungon, bisan pa kung nagtubo ta sa Kristohanon nga panimalay, daghan man ang mga rebuilding nga mga bata, labaw na karon. Di gani ganahan mamati maghitungod ini Biblia. Ingon pa ditong kanta. Two shall be together, grinding up the meal. Duha ko nun sila nga nagaling. Parehana. Two shall be together, sleeping calm and still. One shall be taken, the other left behind. Will you be ready when Jesus comes? Andam ba ta? Usa pagakuhaon, usa pagabiyaan. Kay dili pariha og pagtulunan nga gidawat. Guol mga pinalangga. Sa panahon ni Noe nagwali siya 120 ka tuig. Ug mao gyapon kini ang pahibalo gigamit ni Ginoong Hesus ang hulagway sa dina nga si Noe nagpangwali. Sama gud nini nga pangwali. Ingon ang Lucas 17:26. Maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Muna na po na atong panahon karon. Dili lang kayo sa panahon ni Noe, kay tungod sa panahon ni Noe, gihugasan sa Ginoo ang kalibutan, pinagi sa tubig. Ang pinakataas nga bukid, nalapawan ang mga tao nga lumos bisan pa ang mga manap ug mga kahoy nga matay. 40 ka adlaw ug 40 ka gabi sige bukbo ang ulan. Gawas pa gyud niya na milabay pa og mga pila ka semana usa ang tubig minaog. Duha ka pundok, usa ka pundok giluwas ang misakay dito sa arka, 8 ra gid ka tawo ug mga mananap. Usa ka pundok gilaglag gibiyaan ang niya diri sa gawas ang wala namati sa pulong
sa Ginoo. Niya pagyud Lucas 17:28 maingon usab sa nahitabo kaniadto sa adlaw ni Lot. Nganong unsa may nahitabo? Duha ka pundok. Ang usa ka pundok na luwas, ang usa ka pundok dito gilaglag o gibiyaan. Abi ninyo mga pinalangga, nakagawas na gyud unta si asawa ni Lot. Nakagawas na sa syudad sa Sodoma o Gomora. Nakabati siya nga nahagbong ang mga asupri, nagdilaab, nagpiti-piti ang syudad. Ingon din siya nga, pwede ka tanaw o gamay. Mingon ang angel, ayaw lingi. Diretso og lakaw. Siya gamay lang, mutanaw ko. Kay siguro na naluoy siya sa iyang balay nga gitukod. Nindot siguro tiyang balay, kanya sa karaang mga panahon, kaya na may alkansiya. Siguro ang usan niya to kahaligi na alkansiya niyang bulawan. Siya mutanaw lang ko. Paglingi niya. Nahimo siya og pillar of salt, mikaging. Kay mingon ang manlunda, ayaw og lingi. Buot pasabot kabubuton sa Dios ang matungan. Dili kabubuton sa tao. Kung dili, nahimo siya ng kaging siya, nahimo asin. Kapan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Naabay mahibal-an nato kung ang kawatan mo sulod sa tong balay. Mga tulog man ta. Mao na nga kinahanglan ta nga mangandam kanunay. Kay ania ang mahitabo, kung mangutana mo nako, asa man ang impyerno, tuwa sa ilalom sa yuta, tuwa sa lain nga atmosphere, nagpadayon, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok, ug ang mga sugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit, ug pagasunugon ang yuta. Ang pangutana, kining atong tiguman karon na yuta o wala? Kanang balay nga inyong gitarukan, ay yuta wala. Pagasunugon ang yuta o ang mga buhat nga ani-ani ini. Mao na ang impyerno na. Dili sa lain nga dimension. Kaya mo abot ang Ginoo sa wala ninyo pagdahuma muanhi ang anak sa tao. Sa ato pa di kinahanglan mangandam gyud ta kanunay. So niya ang 5, literal nga panghitabo, makita ang panghitabo, madungog nga panghitabo, kulbahina mga panghitabo, mahimayaon nga panghitabo. Apan ang uban, ang tao mo sunod-sunod man nga, uy, kana siya kay dunggano na nga tao, kana dato na. Mo itong sundon. Tanawa lang mo na sa panahon sa election. Next year, election na po nato. Pero usahay ang tao, dili mo pili tungod sa rason nga ang tao, kana siya buutan. Ang tao, mipili tungod kay gipalit iyang buto. Di ba? Dili na karon ginatanaw sa tao ang ihang pagkaligdong nga ngayon siya mulid nato. Ang mga tao karon gipili kay tungod mipalit og boto 5,000, 10,000. Padato ba dato ba na atong basahon? Ang langit nga hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot, di ba? Lukuton tuon sa kilat, mula aging kilat. Ug ang tanang kabukiran, kapuluan nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit, ug ang tanan nga mga hari, dato ang hari dili. Hari sa yuta og mga kadagkuan og mga general og mga dato og mga kusgan og mga tag-usa ulipon o taong gawas mitago sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran. Nangita silang bangag sa yuta, nanago sila. Kay nganoan, og nagag-ingon ngadto sa kabukiran og kapangpangan, tumpagi kami og tabuni kami gikan sa naw nga naglingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero kay nihabot na ang dakong adlaw sa iyang kapungot. Og kinsabay ara makabangbang nini. Walay tawo nga makasagang unya sa kapungot sa Ginoo. So duha ka pundok mga pinlangga. Usa ka pundok na luwas, usa ka pundok kilaglag. Pangutana na usab. Aduna ba'y nakapugong kanimo sa pagpangandam alang sa pag-abot sa atong hari ug manluwas? Siyempre, kung mangutana ko ninyo, kinsa sa inyo gusto og langit? Naturalmente, kinsa may muisa og padung sa impyerno? Langit. Di ba? Pero ingon na ninyo ako pagpangutana. Kanang inyong sincere lang. Ayaw na hunahunaan ninyo kung kinsa inyong katapad. Kanang imog yung personal nga conviction ba? Gusto ba ka nga maandam sa dili pa moabot ang Ginoo? Isang kamot. Kinsay gusto maandam sa dili pa moabot ang Ginoo? Praise the Lord. Pinaagi sa imong choice, timan imong kabubuton ng matuman sa yuta, maingon sa langit. Kay kinsang kabubuton? Diyos.
Anda mo na totong galingon kay Diyos kana ang atong gialagaran. Moabot ang panahon nga siya mo padayag ang mga Kristohanon manago kay tungod lutuson sila sa mga dautan. Apan niya ng adlaw manggawas sila sa ilang gipangtaguan, inikita nila sa biglisyo sa himaya sa Ginoo, Ginoo, ani ara ang dugay na ko nga gihulat nga Dios. Ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo mubalik na. Di ba? Malipay na kunya ang mga katawhan nga musugat kaniya. Mao na ang pangutana sa atong kanta, kung mubalik siya, andam ka ba? Di ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Manindog tang tanong atong kantahon.